sa Oroqueta City nakadawat na sa libreng abono gikan sa gobyerno. Aniya ang kumplitong detalye. Registered farmers sa Oroqueta City nakadawat sa ilang libreng fertilizer gumikan sa programa ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal ug sa pagpakig-alayon sa LGU Oroqueta ubos sa pagpangulo ni Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Pinaagi sa City Agriculture Office led by Noel Piula ang City Agriculturist. Matod pa ni Piula nga gisugdan sa pagpanghatag ang libreng fertilizer niadtong July 24 hangtod sa July 26. Tulo ka hugna para sa mga rehistradong mag-uuma sa dakbayan. Mihatag usab ang Department of Science and Technology kun DOST og foliar fertilizer dugang sa nadawat nga abono sa mga mag-uuma nga gikan sa gobyerno. Apod-apod na punta og abono sa ato ang mga mag-uuma sa rice. Dayon pasalamat tagdako nga ang DOST naghatag pod og foliar fertilizer nga 1,500 ka botilya tag 1 liter each. So maotoy ka akibat sa abono nga inorganic fertilizer nga gihatag nato gikan atong Miyerkules hangtod karon. Gisiguro ni Piula nga ang tanan nga mga registered farmers sa Oroqueta City makadawat gayud sa gipanghatag nga abono. Mao na kini ang gisaad ni Governor Waminal ang paghatag sa full support sa mga mag-uuma sa probinsya para sa seguridad sa pagkaon ug mahatag sa kahamugaway ang kinabuhi sa mag-uuma. Pinagi sa dakong kita nga hinay-hinay nga natilawan sa mga mag-uuma sa dakbayan. Pinaagi sa programa sa probinsya na minusan ang galastuhan sa mga rice farmers. Pang kwinta-kwinta. Na imbis makagasto ang atong farmers sa mga 57,000 pesos sa isang hektarya, from cultivation to harvest. Per crop, no? Per cropping. Sa diha pa lang daan nga phase makuha ana siya og more than 27,000. So labos ka tunga. Labos ka tunga ang gasto uno na lang sa to ang mag-uuma. So dako na jud kayo. Hinahinay siya sir, no? Hinahinay hangtod siguro. Gikan sa pagdaro, gitabangan ba nato sila, no? Hanto land prep, dayon subsidy sa fertilizer. Yes. So dako gid na ang katabang. Yes. Gani dahuman nga karong tuiga mag-operate na ang rice mill nga gihatag sa PhilMic o sa Department of Agriculture kundi Region 10. Matod pa ni Piula base sa memorandum nga gipirmahan, ang LGU maoy mopahimo o mogasto sa structure ug ang luna nga dito ipahimutang ang maong galingan. Nagpasalamat og dako si Piula ni Governor Waminal sa gihatag nga luna didto sa Barangay Buenavista ug anaa na sa 80% accomplishment ang construction sa nahisgutang edibisyo. Dako-dako na ang kapasidad ni ana, andun na pay dryer nga para sa humay nga electrically driven, no? So di na makinahanglan og init adlaw, bahalag ulan, pwede na to dito mapauga atong mga humay. Most possibly isa na sa mga katapusan siguro nga intervention or ihatagay nga kaayuhan sa atong lokal nga pangagamanan diri sa province o sa atong city nga ang farmer di gyud makagasto og dako and makadako sa ila ang income sa ila ang isip farmer. Dogang panipiulang akon mag-operate na ang galingan karong tuiga. Planong paliton sa LGU ang abot nga humay sa mga mag-uuma sa taas-taas nga presyo ug ang maproduce nga rice gikan sa napalit nga humay. Plano kining ibaligya sa mga government employee nga limitado lang para sa ilang consumption sa ubos nga presyo. Kini aron dili maiguusab ang mga namaligya og bugas sa merkado. Gikalipay usab ni Piula nga padayon ang paghatag suporta sa PhilMic sa mga mag-uuma tungod kay mihatag na usab sila og usa ka traktor nga magamit sa mga mag-uuma sa dakbayan. Pinaagi sa mga inisyatiba sa gobyerno alang sa kayuhan sa mga mag-uuma, mahatagan o katumanan ang panlantaw sa gobyerno nga adunay seguridad ang pagkaon sa probinsya ug tinuod nga mapuy-an ang mantra sa probinsya nga mao ang Misamis non magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon.